Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Anian na pud ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ania ang maayong balita sa Cebu. Gawas sa malampuson nga pagsugod sa Fire Prevention Month karong tuiga, ang Bureau of Fire Protection 7 padayon ang subsub nga pagpalambo sa ilang mga fire prevention and response measures pagtabang sa komunidad paglikay sa insidente sa sunog. Matod sa BFP, padayon ang ilang mga gipangbuhat nga pagpalambo sa firefighting capabilities sa mga ilang mga personnel ug mga fire stations pinaagi sa mga nagkadaiyang training. Kabahin sa pagsugod sa Fire Prevention Month, gipakita sa BFP pinaagi sa simulation exercises ang mga kapabilidad sa ilang mga tawo sa pagresponde sa sunog ug paghatag og ubang mga serbisyo sama sa medical response ug rescue operations. Samtang, subsub usab ang pagpahigayon sa ahensya sa ilang education campaign ug information drive ngadto sa mga panimalay aron matudluan ug mahatagan og saktong impormasyon ang mga mulupyo sa komunidad kabahin sa mga fire prevention measures sama sa saktong electrical connections. Padayon usab ang mga inspeksyon nga gibuhat nila sa matag establishmento aron masiguro nga gisunod niini ang tukmang mga fire prevention and safety measures. Giawhag usab sa BFP ang publiko nga magbinantayon ug mosunod sa saktong mga lakang sa pahimangno aron nga malikayan ang sunog. Ang amo ang theme kano is sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. It's just more than a theme. It's our mantra. We will be unstoppable in invading and visiting matod pa our community because the problem started sa atong community. So we would always cultivate the sense of responsibility sa ato ang mga kaigsuonan ay ang paglikay sa sunog dili lang sa amo ang part. Kung ang sinugdanan sa atong mga panimalay, let's preserve it, let's protect our homes. Ikaduha, safety practices does not only require the observance of Fire Prevention Month because it's a legislation, but every day, make it a habit, make it a practice to observe safety because in the long run, this is to protect not just our investments, our valuables, but also the lives of our family members as well as our neighbors. Ang ahensya magpahigayon sa ilang culmination activity sa uwahing simana sa Marso isip paghuman sa Fire Prevention Month observance karong tuiga. Ug mauusab kini ang maayong balita sa Bohol. Nakaapil na ba ang tanan sa coastal cleanup nga gikinahanglan? Labing dako nga bahin sa mapunit nga mga bidya nga basura kadtong mga kausara gamita nga plastic nga di gyud malata. Ug nasayod na kita nga kining matang sa mga basura kung pasagdan og dili makuha adto gyud ni sa maglutaw sa dagat sa sunod nimong makita. Ug kay ang dagway susama ra sa bubog o mga sabayon, ang plastic nga cellophane sa mga isda ug sa hayop sa dagat masaypan og kaon. Ang resulta, mga matay ang isda ug ang katawhan mawad-an ang isuwa. Diri sa Tagbilaran, gikan sa kalipunan ng mga liping kababaihan, namugna ang Plastic Recycling Project for Increased Women's Income. Gitawag na og Kalipi Upcycling Resources Entrepreneurs o KURE, tumong sa grupo ang pag-recycle sa bidya nga mga plastic bags aron may kapanginabuhian. Dinhi, ang bidya nga plastic may material sa tsinelas o pressed sheets nga mo'y gigamit nga accent sa mga wearables, pouches o wallets. Kining plastic sheets usab nga gikuhaan sa novelty materials sa homewares o tote bags nga sikat sa kabataan. Gikan sa mga babae nga walay income, biktima sa abuso o gipanamastamasan, sa pagpamunit, paglaba, pagpauga o paghapnig ngadto sa pagunting-gunting sa basura nga hingkitan, may kaugmaon na ang mga kababayen-an. Ang ginunting nga basurang plastic nga natigom, kini karon sa heat press piiton. Ug dayon may dekolor nga plastic sheets na sila nga trabahoon pang-accent alang sa environment-friendly fashion. Sa matagpalit sa ilang mga baligya nga minugna, usa ka kilong cellophane ang maluwas sa dagat sa makauulaw nga suliran. Saludo sa kababayen-an gikan diri sa Provincial
Ecological Solid Waste Management Planning Workshop sa Kapitolyo, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Og di usab magpauhi ang Siquijor alang sa ilang maayong balita. Madagayaong nagakatipok ang mga kababayin-an sa lalawigan sa Siquijor gikan sa nagkalain-laing dapit sa isla, edad ug estado sa kinabuhi aron sa pagselebrar sa Women's Month. Kini gisugdan ni adtong Marso 8 at usab sa International Women's Day nga adunay temang Count Her In, Invest in Women, Accelerate in Progress. Ang maong panagtipok gipanguluhan ni Vice Governor Mayling Quezon ug the board member Bral Dia Tumarong Q. Daghan ang misalmot sa maong selebrasyon, diin mihatag og maayong mensahe sa mga kababayen-an si Attorney Pristine Raymond, Executive Director of Gender Watch Against Violence and Exploitation or G-WAVE. Woman was not made from man's foot to be trampled upon, nor was she made from his head to rule over him. But she was made from his eye to be his equal, under his arm to be protected, and near his heart to be loved. Mihatag usab og makabuluhang mensahe si Vice Governor Mayling Quezon. Lain-lain ng galing tao, istorya, lain-lain tao, role, lain-lain tao, takas na gihatag sa Ginoo. As a woman, being proud and being grateful kay naatay lain-lain na role sa kinabuhi. It is our responsibility in whatever role na gihatag sa ato sa Ginoo, na hinuon sa mga nato, makaya nato manifest to be the best person that we can be. Ang maong selebrasyon adunay painting contest, best dance presentation, and recognition of the Ligong Babayeng Sikihudnon Award this 2024 nga nagagikan sa unom ka mga lungsod sa Siquijor. Dako jud kay akong pasalamat, ako usa sa napili ug gikalipay jud nako ang tanan ug sa akong paninauton nga katong mga uban nga mga inahan nga masama punta sila nako nga ma-awarded. Mahimo dahil na tanan, dili lang sa mga kalapatikan. Basta sa na mga palitan sa asunan, manikaw ka, sa pagkakas. Misalmot usab ang mga local farmers nga mi-attender sa maong selebrasyon sa pag-display sa ilang mga baligya sama sa preskong prutas, utanon, processed goods, mga seafood sa guban pang mga lokal nga abot gikan sa ilaang uma. Sa atong isig kainahan, mga mamshi, iyaan, ati o manang, inday o nining, lola o nanay, ug sa tanang mga kababayin-an sa bisan unsa mang matang sa kinabuhi, mag-apil-apil gayud kita. Happy Women's Month celebration! Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Kalibo. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.